Credo Pater Micam Corpus Spiritu Dios, Deus Deus Micam Corpus Meum, Mataram Tam Cruz Metamitsay. Kita ang kaugatan. Kana ang kaunuran. San asas. Sa maningibati, Sakit niyo kayo! Sari! Ikaw ang timagdanggan! Sabari! May uhipan niyo, ikaw ang timagdanggan! Ang mga kaliwat. Nahigugman na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde! Tuwa pa sa kaliwat! Nga gikaligot-gutan o gidomtan sa atong mga kaliwat! Mama Matilde! Usara ka dagom! Mukirig siya! Yan sa mga Antonio! Yan sa mga... No! Napali ko! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwat. Nagpadayon ihapon. Ay, katapusan nga pagtumot. Ikan pa kanyan ko hanggang karoon ang kaligot-gutay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Sabay makaputol, ini. Kinsay makatabang sa itong kahintang. Ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug dulumtanan sa labawng gamhanan gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culliantes Gomez. Sa direksyon ni John Gomez. Music and sound effects Randy Padayaw Susun. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Tusok-tusukon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga bakukang upuhipan. Iyong utok. Ang mga kaliwat. Niya ang paghulagway sa mga ikina sa miaging yugtok ning atong sugilanon. O sa imong pasangil? Muadto ko sa syudad. Mag-abang ko daan og toga para sa tong graduation. Maayo. Huwag ka makasabot sa imong text na ko ganina. Sa iyo sa buntag. Pasabta ko, Lorita. Tony, bisan giunsa na ko kunahuna. Mugawas cute. Nakitang duha. Mo'y magkapahunong sa panaginom tanay sa inyong kaliwat ug sa among kaliwat. O, Tony. Kitang duha, Tony. Kitang duha ang makabugto ug may mubuhat sa katapusang panagkigi sa atong mga kaliwat. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwat. Wa gyapon ako nasabtan. Paminaw pag-ayo. Ang way bugto-bugto. Ang way paghunong. Ug way katapusang kasina ug pag-ilugay sa kukma. Maunay na ingnan sa panag-away aron magtigi sa kamatayon ang inyong pamilya ug ang among pamilya. Gisubay na nato ang kasaysayan sa tumasig ka pamilya, Tony. Sukad pa sa mga apuhan ug apuhan sa atong apuhan. Ang gamot sa pagdumot, mao ang kasina ug pag-ilugay sa gugma. Tungod kay sukad pa kaniadto. Babay ang instrumento sa among kaliwat.
ug babae usab ang instrumento sa inyong kaliwat aron magpadayon ang way katapusang panag-atbangay aron matuman ang murag tinunglong nga kasaysayan sa atong mga kaliwat aron masubli-subli ang tinunglong kasaysayan sa atong masig kaliwat nga magpinatyanay pinaagi sa barang, paktol ug usika ug magsubli-subli ang sumpay sa tinunglong nga kasaysayan sa atong mga kaliwat tungod kay ngano subli ug subli nga ang mataw kung mahimugso sa masigato ka kaliwat pulos mga papay. Gusto. Tony, Anam-anam na akong nasabtan. Ang bugat kagtarungan o ginungdan. Ngano sa matag henerasyon sa basig nato kakaliwat. Ang mga bangay, pulos mga babae. Sama sa mga apuhan sa akong mga apuhan. Mausap ay mga apuhan sa mga apuhan. Pulos sila mga babae. Gamoy bulampas kanunay sa kasina. Pagdumot. Kasilag. Kaligut-gut. Ug kapungot. Dayon, ang panag-ilugay sa gugmas o sa kalalaki. Kaya ito pa maong hitabo. Sa una pagkasaysayan sa tumakaliwat. Ug nasubli-subli ang ginumtanay sa kamatayon sama na itong panahon. Ngang imong inahan ug akong inahan. Mausap ang padayon sa dumot sa kamatayon. nagpadayon. Tungod kay babae silang duha ug nag-atbangay. Ug nag-ilugay sa gugma sa usa ka lalaki. Sama sa mga apuhan sa kubang apuhan. Pulo sila babae. O gusto ka sa Panginoon. Tinunglong ang kasaysayan. Kay magsubli-subli siyang pagkatinunglo. O di ba na muna? Si Mama Amanda o si Mama ni Mama Tilde. Nag-atbangay. Nag-ilugay sa kagubas o sa kalalaki. Nga maong akong amahan. Si Papa Ramon. Apan karon, ang anak ni Amanda usa ka lalaki ug ang anak ni Matilde usa ka babae. Nga dili kit mahitabo nga mag-ilugay ug magkaatbangay sa gugma sa bisan hain ug bisan kinsang binuhat tungod kay kita mang duha ang nagkahigugmaay. Oh, kimahal mo ako. Kimahal ko ikaw. Huwag nagpatunga ng ilugan at duha. Tungod kay lalaki ko o babae ka. Dinhi na kaingon ko. Dinhi na kasabot ko. Kita ng duha ang muhimo o kutlanan sa pagdinumtanay sa masigato kakaliwat. Kitang duha mo puto sa kaligot-gut o kapungot sa masig nato kakaliwat. Kitang duha ang mutapos sa hagit sa kamatayon sa masig nato kakaliwat. Rita. Rita. Kapag nagusugin ako kung sa inyong gisabutan sa igsuon sa namatayang congressman. Sige kaglantaw sa palibot. Sa Loretta imong gipangita. Uwa sila'y taro nga klase. Nanangisap siya na ako nga mo ato sa sidad. Mga bangsik tuga. Ang anak ni Amanda mo'y akong gipakita. Wasap na ako siya magkita. Isulti na tingali ni mo na ako kung sa inyo gikasabutan sa igsuon sa namatayang congressman. Pasyon si Amanda. Oh, ipapatay niya si Amanda. Kung dili karong adlawa, labing dugay, ugmang adlawa. Gisultihan ako ang igsuon. Matod pa, permiro, dili ko na siya mutuog barang. Ikaduha sad, ang namatyan sa congressman, usa ka grabing aksidente. Apan buhi ang bodyguard nga kauban sa congressman sa sakyanan. Igo lang nabunog ug nagaras og gamay. Gisultihan niya ang igsuon nga nalisag ang congressman kay may dagkong uhipan nga mikamang-kamang sa iyang naong
ug mga uhipan nga may kamang sa iyang duha ka bukton. Ug tungod kay natarantar, natumpan o kusog ang gasolinador. Miutong ang sakyanan sa kakusog. Atol nga may gikasugat nga dakong truck ni karga ang sakyanan sa congressman. Mikuyaig ang congressman ug on the spot patay. Dili gapon mo tuo. Dili jud mo tuo sa barang. Pero sa diha nga ako siyang kisaysayan sa tanan. Gikan sa sinugdanan nga gipatawag ko sa congressman. Unsa hinungdan nga nung gipatawag ko sa congressman. Nga ang hinungdan mao ang gobernador. Anam-anam na siyang nituo. Ug ang diha-diha dayon nga mga desisyon sa ilang mga bodyguards. Patyon si Amanda. Tungod kay gipasabot ko na sila nga ang barang ni Amanda mao gyud nakaingon sa dili pa panahon nga kamatayon ni congressman. Mihukom siya nga ikurida si Amanda ug ang gobernador. Pero ang prioridad nila mao gyud si Amanda. Paabutan ta sa balita nga mamatay na si Amanda. Ingon ang anak ko sayon, napatyon si Amanda. Gituduan ko sila kung asa ang ig-ana ni Amanda. Mamauli na sa Johnny. Ikaw ay palimot-limot ka lang tingali, ha? Dali ra ko kay may ihagaw ko niyo. Padoy mo din. Sabi imong ihong na. Limpyo na paya ako. Wala ko duka. Karunta pa man. Ako kinapun. Nganong imo magipahunong ang sasikul? Nang sa mga? Tony. Nang sa mga? Nganong kailakon mga? Di na ko kailangan mo pa uli sa amo. Uyog na lang ko ni mo, Pi. Hapon na lang. Wa pa mapauli si Tony. Dili sad makontak ang iyang cellphone. May milagro na yung kipuhat kining tawhana. May autong itong sa atpang. Abli ang bildo sa loyo. Og nagtanaw din hinako. Kung tao kini sa gobernador, may tuol na unta sila. Kinsam ka ng mga tauhana. Ako kahit ilang tuyo. May mahitabo na kaha ni Amanda. Unsay buhaton ni Tony sa gisulti ni Lorita. Unsaon man nila pagputol ni Tony ug Lorita ang dumot sa masignila ka Kaliwat. Mga higala,
Gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon. Ang mga kaliwat dalit sa RMN Drama.